Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama og tigapadapod sa mga produktong herbal nga napamatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with garlic, banaba and panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with cogon grass, banaba and makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Luzon, Visayas, Mindanao, maayong adlaw kaninyong tanan ug welcome sa atong pagpanaguban diri sa atong pinakapaborito nga hugyawan sa SED Panyawan. And of course, ana na pud kining atong Knowledge Power nga din magahatag kami og dugang kahibalo kaalam og mga pamaagi aron kanang imong lawas atong malikay sa mga balatian. Magahatag usab kimi og mga impormasyon nga angayan ninyong mahibaluan mahitungod sa mga lain-laing mga klases mga balatian nga wa ka basig wa ka kahibalo nga ikaw day naigo na niini. Alang sa katong mga kaigsunan nato karon nga mao'y paglantaw aning atong 15-minute program. Kini nga atong tulumanon mga igalag igsoon pinasikaran kini sa mga produktong herbal nga napamatud-an nga makatabang gyud ay sa atong mga kalawasan. Ang mga produktong ginama sa SED Marketing. 100% herbal, why side effects, why overdose. And of course, napamatud ang makatabang sa atong mga lawas. Ang ato ang SED Panyawan Plus nga kapsula. Adunay red label and of course aduna kini siya gahom sa Mangosteen, Luyang Dilaw ug usab sa Panyawan. Aduna pud kitay SED Panyawan Garlic Capsule, ang kapsula nga adunay gahom sa ahos, banaba ug usab sa Panyawan. Aduna pud kitay SED Cogon Herbal Capsule, ang kapsula nga adunay gahom sa cogon grass nga naapoy banaba and of course Panyawan. And ang atong liniment oil mga higalag igsoon nga napamatud-ang makatabang against sa mga problema sa kalawasan susama pananglitan sa rheumatism, susama pananglitan sa arthritis, gout ug uban pang mga pagpanakit sa atong mga kalawasan susama sa muscle pain, stiff neck and of course kaning mga kagid-kagid kaning mga katul-katul sa atong mga panit no. Ang ato ang SED Liniment Oil napamatudan kini mga higalag igsoon nga dunay daghang ikatanyag kakayuhan sa atong mga kalawasan. And not to mention of course mga higalag igsoon ang ato ang mga sabon nga napamatud-ang makatabang gayud sa atong mga panit. Ang ato ang SED Celebrity Soap, ang ato ang SED Celebrity Beauty Soap nga dunay gahom sa glutathione and of course ang ato ang SED Celebrity Kojic Soap nga dunay kojic acid nga makatabang sa pag-is-is, paglimpyo, pagtangtang sa mga blemish sa atong mga panit. And of course karong adlaw sama sa naandal aduna gyapon kitay knowledge power pagahulman gyapon namo kining among kaning inyong mga dalunggan kay pagabubuan namo kada og mga impormasyon. Kauban gyapon nato sa pikas linya si Sir John. Sir John, maayong adlaw kanimo. Hello, maayong adlaw kaninyong tanan no, Sir Rick, sa inyo tanan no, sa tanan natong mga tigpaminaw. Sa ato ang mga viewers karon ug mga tigpaminaw si Sir John usa ka health expert magahatag og hubad sa mga nakadayang mga klase sa mga problema nga sagad natong makuha sa ato ang mga palibot o baka mismo sa ato ang kaugalingon no, pinagi sa atong ginatawag nga mga lifestyle. Karong adlaw Sir John atong pagahisgutan kining ginatawag nga mga problema sa ato ang sulod sa lawas kining ginatawag natong cardiovascular problems. Kaning atong kasing-kasing importante kining parte labaw sa tanan sa ato ang kalawasan. Mosab kini siya ang timailhan kung kita aduna pa ba kitay kinabuhi o wala na no. Mo nay ginaingon higalag igsoon gikan sa paghimugso nimo sa from conception gyud no, nga gikan sa sperm cell o sa egg cell. Pag-conceive na nila ang first nga mahitabo mao kanang paghatag kanimo sa kinabuhi ug ang pitik sa kasing-kasing mao gyud kana siya timailhan sa atong kinabuhi. And of course, pinagi po sa tuang pagdako, of course na magintay ginatawag proseso sa atong pagdako. Kaning atong kasing-kasing kanunay gid kini siyang gapitik gikan pa mismo sa sa masa kung gikan pa sa atong conception. And of course, kung kita doon na kita mga pagpangabuso sa atong panglawas,
medyo may pagkahilig kita sa mga bisyo o baka pagpangabuso sa atong mga kalawasan, adun lagi kitay masinati nga mga ginatawag natong mga cardiovascular problems. Sir Jan, hubara kuno kana nga pulong kay basig natay mga kaigsunan karon nga wa kasabot kung unsay but pasabot ang cardiovascular nga mga problema. Okay. Kining atong cardiovascular system ng good Sir Rick, no? Isa ni siya ka grupo sa mga organo sa atong lawas, no? Nga comprise sa atong ginatawag na heart, ang ato ang mga kaugatan, no? Atong arteries, ang ato ang blood vessels, no? Atong veins o capillaries, plus ang atong dugo. So kini siya, no? Kini nga system, no? Bisan og upat lang na sila kabuok, no? Nga major na mga organs o mga cells, no? Nga parte ni ana, no. Kining tama to mong ingon kaganina, no. Kining ato ang cardiovascular system is usa sa mga vital na mga system sa atong lawas. Tungod kay kining atong cardiovascular system, no, kung moingon ta kasing-kasing dugo, no, kung wala tay kasing-kasing, wala tay dugo, no, mo to ginaingon nato vital, no, meaning part sa atong life. So once nga moingon ta og living ang usa ka tawo, meaning ang yang kasing-kasing is nagapitik, plus ang yahang dugo is nagadagayday. So kana sa, no, mo nang giingon nato na cardiovascular system. Kung mga cardio, heart, vascular, meaning kaugatan nato gatong mga dugo. So mo na, no, para sa mga para manalantay knowledge gamay background, no, sa itong mga tigpaminaw. Kung mga taog cardiovascular diseases, no, ubay-ubay ka mga balatian nga nasinati sa ato ang cardiovascular system. So like atong ginaingon nato na high blood pressure, no, or atong hypertension, part na siya, no, sa atong cardiovascular diseases. Kining ato ang CVD, no, o kaning ato ang mga congestive heart failure, rheumatic heart failure, kining ato ang mga coronary artery diseases, kaning pagbara, no, sa mga kaugatan nato din sa atong heart, kaning heart enlargement o cardiomegaly, pagdako sa atong kasing-kasing, mga buslot, no, mga septal disease, no, mga na mga heart nato na wala na form gikan sa pagkabata, no, wala siya nagmature mo nang naay mga buslot, o kanang mga problema nato sa dugo, like example mga anemia, no, walay kulang ang hemoglobin, kining leukemia, kanang problema nato sa katong maturity sa ato ang mga blood cells. So kini Sir Rick, no, ubay-ubay o dako kaayo, no, ang scope sa moingon ta og cardiovascular diseases. Apan, no, para sa ato mga tigpaminaw, no, mostly sa atong mga Pilipino, no, sa ato adiri sa Pilipinas, no, ang number one na mga mortality reason, no, sa mortality o morbidity sa atong nasod, no, kini ginatawag to na cardiovascular diseases. So nagkumpul-kumpul na tanan katong nay mga sakit sa hypertension, katong nagdako ng heart, gitungod, no, kining kani man gud ang mga balatian pag moingon mo kag system, Sir Rick, no, dili na siya moingon tag isa lang ka book organ ang naigo. Kay systemic man, meaning maigo ang isa, maapektuhan ang isa. So pag once nga natay problema sa dugo, maapektuhan gyud na pati atong ugat, pati atong heart. So once nga nanana siya, no, moingon tag hypertension, mataas lang man ang atong blood pressure, no, kanang blood pressure pag for the long run mudako ang atong heart tungod kay malisdan siya sa pagpump, no, sa to sa kay tungod ang atong mga ugat mga kipot na kaayo, guot na kaayo. So mo na siya, no, ang gist, no, or sa summary, no, sa ginatawag nato na cardiovascular diseases. Kung pananglitan ng usa ka tawo ba, Sir Jan, nga naigo sa mga ginatawag natong cardiovascular diseases, unsay porsyento nga maulian pa siya or baka maka-prevent, unsa ang pag-prevent nato ani nga mga cardiovascular problems? Kining man kung cardiovascular diseases, no, makolom na to ni mapart na to sa kolom sa katong ginatawag nato na lifestyle diseases. So kung maingon ta og prevention, unang isa sa mga pinaka-epektibo nga pamaagi aron nga dili ta makatabot og katong CVD or katong cardiovascular diseases. So maingon ta katong dili ta matulog tag sayo, mukaon tag katong healthy foods, exercise plus katong rest, no, o katong pagbawal na to sa itong pagalingon dito sa mga vices, no, itong pagpanigarilyo, pag-inom, no, o katong uban pa, bisan katong mga instant na foods, no, o katong mga soft drinks na makadaot din na sa itong lawas. So kana, no, kung mingon tag prevention, actually general man na kaayo, no, kaya tungod pag once manggod nga dili nato ginasunod ang katong proper lifestyle,
dako kay puruhan nga kining atong cardiovascular system maigo gyud na siya or taas kayo ang risgo sa pag moingon ta og curing o unsa na to pag-cure, no, or curable ba kining CVD or kining cardiovascular diseases, no. Naay mga certain na mga part, no, sa system nga pwede pang maayo. Like example moingon ta og kining anemia, pwede man nato siyang ma-correct, no, aron paghatag nato og supplement aron nga atong red pigment, tong hemoglobin, no, mudaghan siya og makatabang siya dito sa atong red blood cells og pagdala o pag-carry sa oxygen. Apan unlike, no, sa heart, pag once nga ma-damage man gud ang atong heart, no, lisod kaayo na siya lisod siya or nana may pamaagi karon, no, pero for the long run, no, ang kaning mga heart tissues man gud kining atong heart muscles dili ni siya ma-repair, no. So kung once nga ma-damage ni siya, no, makasinati na siya infarction. Pag may magutag infarction, Sir Rick, no, kanang pagkamatay, no, sa tissue tungod kay nabarahan ang ugat o wala nay perfusion, no, wala nay oxygenation, wala nay oxygen na gihatag dito sa heart muscles, mamatay ang parte sa tong heart, no. So kung mamatay man gud ang parte ana, ma-injury siya or kaning infarction, lisod kaayo siya nga maayo. So non-curable, pero moingon ta na unsa ba ang pwedeng buhaton. So no, kung non-curable siya, unsa tong pwede buhaton, Sir Rick, aron nga dili siya mo grabe. So dito na to mo sulod tong pag-maintain, no. So once nga usa ka individual nga diagnose ang usa ka tawo, no, og high blood pressure, kining heart enlargement, myocardial infarction, mga inana nga sakit sa CVD, no, nga not curable, kinahanglan nato ma-maintain tong normal ranges. So kato mingon ta og high blood pressure, pag once moabot man gud ta sa 60s or 50s or bisan 40s, no, kini nga to ang blood pressure lisod na kay na sa ayuhon, mobalik ta sa 120/80. So lisod na kaayo siya, labaw na pag natay mga vices, no, nagasigarilyo ta o nagainom ta. So kana, no, kinahanglan nato ma-maintain na lang ta pinaagi sa atong pag-exercise, atong pagkaon, pero kana atong BP ana na sa mga 140s. So kinahanglan nato ibaba lang nato siya to the 130s o bisan 120s gamit ang mga synthetic na mga tambal. Muna siya ang pamaagi aron nga ma-monitor nato o ma-maintain nato ning mga cardiovascular diseases. Napamatulan sa surgeon nga ang mga produktong kapsula sa said marketing na pamatud-an nga makatabang pud ay ani nga mga problema sa mga panglawas kay kinilang atong said Panyawan Plus nga dunay mangosteen ug luyang dilaw, maayo kini aron sa katong mga dunay problema sa hypertension. Napoy mga kaigsunan nato nga dunay problema sa ilahang dugo nga matabangan sa said Panyawan Garlic Capsule kay kanilaging mga klaseha sa mga kapsula aduna kini gahom sa panyawan nga diin na pamatud-an kini siya nga dili lamang paghatag og alibyo or kaning ginatawag natong healing, kundi paghatag mismo og pagpakusog sa ato ang mga internal organs, labi na kining sa atong kasing-kasing. Mo na tong kalainan, no, mo tong gusto nato i-point out kaganina tong curable ba siya, no? Curable. Kay lahi pud ang term na healing. So tama tay mo ingon, sir, no, na ang pag-cure man god is very impossible or natay natako ang persento nga dili siya gid ma-cure, no? Kini nga mga balatian nato sa cardiovascular system. Apan pwede natong matabangan ang atong lawas nga mag-heal, no? Pinaagi sa mga produkto sa said marketing. Dili lang ta mo maintain, no? Kay once nga mag-maintain ta og synthetic nga mga medicine man god, natay mga risk ana. So other organs na pod ang madaot, no? So inubanan sa katong pag-cure nato, no, kinahanglan nato i-heal pod nato ang atong lawas. So lahi na ha mga higala, ha, kining pagtambal og ato ang pag-ayo, no, pag-alim. So gamit ang mga produkto sa said marketing, no, matabangan nato nga kato atong mga cells mahimong kusgan, no, ma-rejuvenate siya, mabuhi siya balik, no, aron nga i-repair niya in itself, no, yang ayuhon, yang kaugalingon, yung self-repair, no, self-healing na ginatawag nato. Aron kining atong mga dugo, kining atong heart, no, mahimong healthy bisan pa man despite the injury, despite the infarction, despite atong mga problems nato sa hypertension, makontrol nato tong ato ang damages na dili na mas mataas nato ang longevity sa ato ang sa individual nga nagasinati aning CVD. So mo na, no, nindot kay ni mga produkto sa said marketing tungod kay
musig moingon sila dili wala tambal, dili wala ta nagatambal diri no, gina-promote nato tong self healing sa tao no, kay mismo ang atong lawas na magyud siya kakayanan nga muhil siyang kaugalingon, which ang atong mga produkto sa self marketing mo to ang iyang gina-assist gamit tong mga synthetic na mga tambal para ma-maintain na to mga sakit no, like hypertension, plus mo gamit to tag self marketing ng mga products no, nga which makatabang dito sa later on katong mga synthetic na di na nato kinahanglan gamiton pa no, so mabalik ta dito sa original, mabalik na to atong lawas dito sa original na form niya, so kana sa Sir Rick no. Okay. Bueno, Sir Jan, wala naman kita igong oras ug panahon. Nagapasalamat lang gihapon ako nga nakauban ti ka karon gumikan kay Balo ko kaning ato mga viewers and listeners. Na po'y nakatunan nga bago, ilabi na mahitungod aling atong gihisgutan karon nga cardiovascular problems ug diseases. Sir Jan, daghang kayong salamat. Daghang kayong salamat Sir Rick no. Gusto na ko mapasabot lang gyud sa tanan no, sa tanan ng mga viewers nga kinahanglan gyud nga alagaan na to atong cardiovascular system tungod kay importante kaayo ni no nga sa ato ang pagpataas sa ato ang kinabuhi tungod kay kining cardiovascular system nato very vital gyud ni sa atong pagkinabuhi. Salamat kayo Sir Rick. Okay. Sa ito mga kaigsunan karon timani kanunay mga kaigsunan kung pananglitan ikaw aduna pa manggali kay mga ginapanghambin diha nga mga balatian. Sandig na karon sa mas natural nga pamaagi sa pagpahiuli sa imong kalawasan gamit ang mga produktong herbal sa SED Marketing. Inyong nabati ug nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tigama ug tigapunapod sa SED Marketing products sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Cogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon aron kalugangan pa ang imong kaybalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.